after 30 years. Muni maniud to ta. Ni akong sudan ay suka para sa squid ball. Patis. Ginamos, squid ball. Gamay din kanton. Okra. Yan, let's eat. Magmuntad siya ta, char. Cherries. Yan. Happy eating. Hi guys, welcome back. So, today magmukbang ta. Galuto ko din, nakita ninyo sa akong mga video. Giyon sila ko ako ra gyud isa nag-prepare. So mora to maniud Mother's Day karon pero ako ra gyud isa diri way tao diri og mga bata nagtabang na ako og kuan. Kana na ang prito, galaphaw na. So mga unta guys, ali ka unta ta uy. Na ako'y bulad, nakita na ninyo. Daghan kong sawsawan na pa suka para sa squid ball, ginamos. Dayon pansit kanton mura gyud ni den bulad. Nga unta. Dayon of course ang okra. Dayon nagkuha pud ko ginani nga ang igo ra gid pud nako kay ako raman isa. Ang mo koy kuyo ginoko. Nga unta. Napoy ginamos. Kulang sa sili ang ginamos. Ano kauban sa sili, mga bata, may marang sa kamera. Ne, hali na. Awas taas, lantok sa lida. Ngaon. Di ko picture, pizza. Ni guys. Wala isa. O diba? Wala mas lisa. Trabaho. Advisor po. Amot. Asa. Kamerang duha. Ano dong? Masa mo dong? Lagang kong sawsawan kay nga man. Ang sama niya? Buwag na sila. Ya, init man day diri. Ako tungas basakan ko. Pinoon. Oh, libo dia. Kung ayaw. Lupad ka diyan, immortal. Lutan no? Na, immortal na. Dukot na lang so. Dukot. Dukot? Nagpalabot na ako akong
Bali ning manok ka. Nagpalibot na akong mag-umangkol. Wala akong na-video kay. Ang sa din ha ba na nga rami. Girimove sa TikTok. Nainas TikTok. Basta na yung mga bata ba kay sensitive kay sila ng mga inana. Infil kansol? Sakbok. Ini kung dire. Wait sa guys kay mobile. So I'm back again. Bali nang magkaunta daw daghan kay mga kutsiburichi no. Mura jud po dako kog kaon sir. Gamay ra jud kog kaon guys, munang niwangon ko. Ay man akong kaon. Agoy. Kanang mga kabarkada na ako makabalog yun sila basta mabusog na ko. Na. Marimik na dahil na siya something sa you know na. Iwa sa mo rimit. Asa gunis disa di ay oy. Anong bulag? Kasi kanto na jisud ang kay may lain. Ganyan mo. Balik na po do. Balik na po. Dito na ninan, balik. Peace. Peace. Excuse, tigubo akong magmangkon. Ano mo utan? Ano yun? Sila may aning fishball daw be? Squid bill? Mau ba niyang katungkuan? Suka. Picasso. May siya. Sausaw sa suka. Harina. Harina. Igang kayo no? Nya amo abit ang lugar di Polog City. Number 1 ragyad pod. Ragyad pod 47 degrees Celsius 45. Sa tibuok Pilipinas, ginumber 1 jud ang Dipolog jud pod. Gaya po siya number 1. Init kayo. Wala ko soft drink. Sa tinuod lang, di man ko mahilig og soft drinks. Hilig ko utan, pero di ko hilig karne. Di man ko mahilig mga inanak. Ano yung tambok ko? Sir. Naluto. Doon ako ni guys. O, tagsamong tuluan niya. Apa ba lagi? Na. Buwan. Kayong tubig, palihog. Tubig lo. Lamin ni squid ball. Walang kuy-kuan, sweet and sour sauce, suka rin. Speedboat. Speedboat na. Katulong sa dagan. Maglupat-lupat. Hula din na. Ako rin yun, inang, mahulot. Dili speedball.
Dragon Ball. Hindi ka rin itong oh. Saan ka lang si Tanghon? Ano ba? Lagpat Dapat ka mo. da. Bonsili na po. Nabubog na ko guys. Char! Ang sama. Uguan. Ilang araw. Init. Istanan. Kaya po tadi ha, Anton. Ano? Kudong? Kudong. Kudan. Ang silip. Wala Ayun. po sa Ipusa man na. Pag dili na nako ni Murot. Panihapon na. Aundong. Talabi. Hindi na naman yan. Okra. Hindi mo kaon? De. Hindi man ang okra good. Ha? Padong. Good. Dong. Alaw. Bulad. Nahalin kayo. Kaon mo bulad ba mahaw? Nami gud ang tanig ni sweet and sour. Thank you guys for watching. That's all for my mukbang. Happy Mother's Day. I'm all alone here in the Basakan. Iparingot kayo ko, nagawsan kay ko. Char! See you all in the next video. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa mga kahangalan. Bye for now. See you. God bless us all. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ